Kain mga kaidol, mga unta. Kanina pa doon food trip karon dol. Pugita, adobong pugita dol. Kini. Kain mga kaidol. Damit kayo dun. Halang-halang adobo ba? Sakto ra kahumok dol. Mata. Bau. Wow. Dugang kagbahaw dun. Ilamit ya. Kapon, gamay.
Salamat kayo sa paglantawan ng video Adol. Ayaw kalimut og follow and share. Daghan kayong salamat. Paki-comment sa baba Adol ug asa ning abot nga video ni unsa lugar. Amping kanunay.